Great Komodo. Ugma ka lang. Y la cosa suena rap. Scooby-Doo, Mami, dale para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, para abajo. Mami, dale para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, para abajo. Mami, dale para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, para abajo. Mami, dale para abajo, para abajo, para abajo, para abajo, para abajo. Scooby-Doo, Thank you very much! Hello, good evening, good evening, good evening. Magandang lalaki po ang mga aking kasama ngayon. It's showtime! Alas 6 sa gabi, karon mga ison. Kumusta man? Labi na yung mga 24,000 karon na nanaw na to. Kumusta naman? Hi! How are you? Here na me, where na you? Asa na kaya? Asa na ba? Kumusta mga ison and welcome to another episode of our epic Bago TV! Pagkakain ng kauban mga ison, diligin ni mga to ang main show. Paabuto ng mga ison, ano? Karon taon-taon, usan-asad ka mga nindot kaayo nga mga pagtulo na itong may bawaan. Ang ato ang bakod episode for this evening, magtuki no nga naman kita magparehistro, nga naman yun, doon sa mga importansya aning mubutar kita, no? Ato ang makauban, karon taon-taon mga ison, ato silang tagsa-tagsaon, no? Kinagwapuhan yun ni ako, gining ninong. Bisag din ako ninong, kay ako, gwapo gini siya. Para ni mga ison mo ni ang epic na nagkakuan nga LAO, Lao gini siya, no? Lami ang kamunalay sumpayon niya. Ladies and gentlemen, taon-taon makauban na to. Sa itong pinalangga na konsihal diri sa Dakbayan sa Danao, Honorable Attorney Ed Lao! And of course, Mike Soon, sa mga aktibo yun, nato nga mga kapitan diri sa Dakbayan sa Danao pod, makauban pod nato. Palangga gini nako kay palangga sa kuani since gamay hangtod ni dako na lang ko. Naminyo na lang ko. Palangga gihapon ang tawagan niya nako. No? Honorable Kapitan sa Poblasyon, Honorable Donwell Arias! And of course, our guest natong host karong gabi una mga igsuon is usa ka abogado, no? Nga magtuki kauban sa ato mga host, Attorney Inerio Cariza Jr. Alright, Mike Son. Ano man, nahata din hino, di tamang hatag. Oy, kisa may ganahan og makadaog og 5 ka kilong bugas. Oo ba? Lumilevel up ang ating mga prices. Congratulations sa ating team, ano? Sunod for sure, Mike Son. Mga NMAX na, mga iPhone na, mga inaana na, ano? Ay panghatag daw. Walang paabutan lang ninyo. No? Mga hatag, Mike Son, na ito ang minor prices. Umaabot after sa ito ang main show. Natay outro. Natay ka na mubalik ko para sa ito ang mga uban pang mga premyo. Of course, sa sud sa ito ang main topic for this evening. Ang mga nikon, mga nindot kay mga papremyo. So ayaw gimaghawa, no? Sa ato ang show. Okay, so mga hatag tangaron mga igsuon og 5 ka kilong bugas. Thank you very much, Honorable Rodrigo Hiango. Tatay Rodrigo. Ito sa pinalanggang konsihal sa Danao, Dakbayan sa Danao, Honorable Rodrigo Hiango. 2
5 kilograms of rice. Ipanghatag nato karon taon-taon mga ison. Ni ang mga nag-share sa Bakod TV episode 4, no? FB and follow and share. Okay. So, ang technique mga igsoon dire sa Bakod TV ay lamog saba nila basig muingon sila nga ay mo magisultian. Sayon ra kayo mga igsoon ang pagdaog og mga papremyo. Kailangan lang mo sharer badge, no? So kani mga nakakaroon nagtanaw nato mga 36,000 kabuok. No? Hala, ay kabala ka taw mo daghan pa man ni sila. Dapat na amoy sharer badge. Para na amoy sharer badge mga igsoon, dali ra kayo, kailangan lang ninyong i-share ang kaning maong live. Oh. Ano na ka simple, no? Oh, nya taw manghatag-tag mga load, no? Oh. That is sponsored to us by Aldrin and Honey Mini Mart. Daghang kay salamat. Again, our 5 kilograms of rice, gihatod ka nato ni Honorable Rodrigo Hiango. Itong mga loads, cellphone loads is brought to us by Aldrin and Honey Mini Mart. Daghang salamat. Oh, share ha, kinadagan ng share mo ginato ang pamilyon na doon. Manghatag na ta, na ato nang hatag ang duha ka kilong 5 kilograms, okay. Aha. Ayaw mo kay Bao, daghanging magic diri sa Bakod TV. Kaway-kaway naman dyan, mahiwagang kamay, kaway-kaway. Woohoo! Di ba may mahiwagang kamay ako? Mamili ta mahiwagang kamay ha. Ikaw ipakita gid nato i-flash nato sa atong screen mga igsoon ang mga makadaog og 5 ka kilong bugas aniya na. Mahiwagang kamay. Let's go. Alright. Okay, nakadaog kay si Jiwala Miranda. Congratulations, Jiwala. Ha? Bongga na bongga. Ha? Na si Joella? Asa man si Joella? Kaway-kaway naman dyan. Kung wala kay si Joella, di ka claim, ha? Di ka claim, Napa ba si Joella di, ha? Say hi naman dyan, Joella. Come on, hello. Joella, are you there? Hi kay Linel, pamilyang Bakod ko, no? Hello, hashtag pamilyang Bakod. Kela Kaputulan to Rosemary Bariga Roble. This girl sounds familiar to me. Family to me, this girl. Rosemary Roble, hello. Mami, ako mami na. Hello, mami, love you. Isa ni Wenjay Dayon, DJ shout out naman dyan. Wenjay Dayon, no problem bro, hello. Yugeyo, hello, magandang gabi. Mika Domingo, hello. Batukan Roble Alfredo, hello. Also to Lady. Maayong gabi ini mo ya. Ivar Golarte Estrera, good evening sa tanan ko no. Sharer badge na, top fan na si Lady, top fan, sharer na si Evar. Ano lang mga kaigsunan, share lang ng share. Bakat Abiliar, watching from Sabang Danao City. Magandang hapon, or gabi iday niyo diyatanan. Gay Vasquez, hello, good evening. Also to Kayla Kaputulan, good evening. Also Joseph Jason Borla Barriga. Well, it sounds family to me, eh. Inmax ang ako dong. Apaabutan lang ang daod, no? Sunod episode, umaabot na episode. Hindi lang ako magsabaon sa nga episode, ha? Also watching from Bantayan, Honorable Secretary General Danny Roboy. Hello, Tito Dan. Dagang salamat in our Bantayan crew right there. Zilo, hashtag Bakod Pamilya, hashtag Bakod Partidong Nagpakabana. Also to Felicity Roble, more power, Bakod family. Dagang salamat, dagang salamat. Hello, DJs. Great ko. Happy birthday sa akong igsuon, Kim Silvestre Abiliar. Hello, Kim Silvestre Abiliar. Good evening and happy birthday to you. Hashtag your voice matters. Also, Kim Abrinica. Hello, good evening. Adonis Roble, more power, Bakod family. Dagang salamat for tuning in, sir. Okay, ang ato ang ikaduha na winner sa ato ang 5 ka kilong bugas mga isuon, linong agtanan. Joke lang, joke. 5 kilong bugas brought to us by Honorable Rodrigo Hiango. Mahiwagang kabay. Magbugto mo sa tombrani mo dahi. Mahiwagang kabay. Kisa may nakadaog. Brian, is that Lipon? Lupon. Ay, Brian Lupon! Yan!
Lapon. Ayan. Brian Lapon. Congratulations. 5 kilos of rice for you. Sinako ha, sinako. Dili ka ng kuan. Alright. Ay mga kaigsunan, we'll also be giving away sa mga sharer karong taon-taon among ilista ang 5 kabuok na winner. Ana. Oh, grabe. Ready na mga kaigsunan ni Ana ang atuang mga sharer makadawat og 100 pesos load care of Aldrin and Honey Mini Mart. Congratulations to Linel. Uyawag Facebook name, no? Linel. Ano lang, simple lang. Kasi pangani mo, Linel, ganun lang. Ivar Colarte Estrera, good evening. Romel Jason, good evening. Kim Abrinica, good evening. And 100 pesos load for you too. Felicity Roble also winning 100 pesos load. Ayan, okay na. So, Linel, Ivar Colarte Estrera, atong tanahon, Kim Abrinica, and Felicity Roble. Naaba mo dire. Come on, comment down below. Let's go. Sinan Duloy of San Francisco, Camotes. Hello, good evening. Taga-asa mo, apilan nyo diha. Oy. Hello, Irene Biton of Carmen. Hello. Irene Capo watching from Dunga, Danao. Good evening. Brian Lapon, good evening. Congratulations sa mga 5 kilos of rice, bro, ha? Oh, i-mention na mga igsoon, gan taon-taon, nindot kayo atong pagtukion, ang pagparehistro. Nganong importante ang inyong boto? O nganong kailangan jud mo nga mubutar. Ipasok ang alas! Dito pa dungog ako, ha? Basta kay ipasok ang alas. Hindi panawagan nato. May gabi na, Bradex. Shout out to Pirates of YE Youth Exclusive Tambores. Karon taon-taon, wala pa na, no? 57 mil pa na, karon taon-taon. Mubiragi na ron taon-taon ba? Labi nag ipang share ninyo mga igsoon, labi nag ipang share sa atong mga grupo, no? Oo, kailangan ginanato yun silang pahibaw-on nga. On air na ang atong Bakod TV. Okay, kalimot, A-Smile sa mo diha, oy, no? A-Smile. Cuadro alas, pusoy ang queen. Matod ba ni Sinandoloy? Sigfred Dwight Enriquez Palacio. Hello, Brad, pa-shout out naman dyan. Sigfred Dwight Enriquez Palacio. Hashtag Ace is coming from Zelo. Bibong Archie, apilinan niyo location mga igsoon ninyong mga comments para mahibawan sa natong taga-asa mug-asa ni Padong Labyog ni atong Bakod TV. Thanks a lot, Pamilyang Bakod, Felicity Roble, especially si Daddy Aldrin Roble and Mommy Honey P. Roble. From Felicity Roble, Bibong Archie, hashtag Team Bakod, hashtag All In. Hello mga kabakod from Danao, Bakod Marivi, Gonzales Magikay Dagatan. Preskong, ni sulod, no? Sigfred White Enriquez Palacio, hashtag Ace is coming. Yolanda Morales, Pasay, good evening, watching from Sandayong Norte, Danao. Neil J. Pantuha, Team Bakod, hashtag Team Bakod. Georgina Matugas, maayong gabi, kabakod. Hermoso Lawas Albi, watching from Santa Rosa, Danao. Good evening, magandang gabi po. Hello sa mga taga San Fran, labi na sa mga taga Bugoy, mga Bugoys, no? Bugoys of San Fran. A shout out o palihog, Brad. Sinandoloy. Kobe McQueen from Mantalungon, Dalaget. Magandang gabi po sa inyo, Joe. Andrea Lavador Gumatay. Hello, Dudong JV Bagod family. Hello sa mga taga Barangga, Lawaan. Magandang gabi po, Dexter Gumahad. Thank you very much for tuning in, sir. Arniel Joseph, shout out din sa CDRRMO Rescue 211 Dinao City. Good evening. Pa-shout out bye sa mga taga Suba, Tupas Suba, Rudy Capono, magandang gabi po. Watching from Compostela, Cebu, Neil Ryan Tano.
course, Lorna Team Bakod. Maayong gabi. Oy, ayaw mo kalimot hanapatay mga iparapol unya nga makadaog og tag 500 pesos. Apo, level up ng ating Bakod TV, mga igsoon, ha? 500 pesos po, madate na ninyo inyong uyabo, ang inyong ikaduha, ikatuloy, ikaupat, ha? Nasa tayo mga games later, mga igsoon, mga stay tuned, yun mo, ayaw, gimupahawa, while atong tukion ang magparehistro, sa mga importansya ni magparehistro, daghan kayo mo paabuton karon taon-taon. Hello, also Jacqueline Batuon. Hello to Evelyn Derecho watching to you, DJ Ace. Hello po. Inside the Now. Good evening, Heidi Enriquez. Good evening from Bacolod, Anthony Otig. Hello. I swear na you. Good evening, Team Bacod. Hermoso Lawas LV. Hashtag Team Bacod. Good forever. Sherry Cabrera pa dahil sa pagsidlak, mga kabakod. Pilar watching from Barangay Tugunon, Danao. Grabe, kalayuan ng lugar. Tugunon, Danao. O, dol, ramanggod. O, kung maglakaw, balayo, no? Nelson Ramos, hello. Team Bakod watching from Barangay Luwaan. Samot. Luwaan, Lakawon. We will see DJ Ace. Ace is coming na dyan. Georgina Matugas, Ace is coming talaga. Ilabas ang alam. Pantoha family from Barangay Taytay. Hello po, solid na solid. Marivi Dagatan, good evening. Ugis Danao is also listening to us right now. Jacqueline Batuon. Sakto man ni Jacqueline Batuon, Ugis Danao. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po. Emilu Magan, Attorney Ed Lau. Hello, kaway-kaway. John Lee Joy, Patukan Kape. Hello. Dana Conson is also live tonight. Hello po, Sidlak Tanan na Danawanon. Danica Arias, hashtag Bakod TV. Kapangging, mahal ka na mo from Emilu Magan. Toby McQueen, also Toledo City Idol. Good evening dia. Barangay Licos, Mariel Enrolizo. Magandang gabi po. 80,000 na taha, 87,000 na. Shout out SP Underground. Magandang gabi po. Ibutar ta kay basta hashtag Team Bakod, worth it atong vote, proven and tested. La Arnie Almadin. Kapangging is Heart from Emilu Mogan. Let's make a move and make some changes. Go Ace, my D. Hello. Poblasyon na na, Estado Diretso. Hello. Time check, mga igsoon. Size 17 na. Daghan ba kayo kailangan tukion, mga igsoon mo ng ato sang tagaan o panahon, mga igsoon, ng ato ang mga bisita, ingon man ato ang mga host. Coming right up, mga igsoon, daghan pa mga papremyo umaabot, ayaw mo pahawa, i-share na, itag na, pagka-share badge na mo, pagka-top fan badge na mo, mga igsoon, for more exciting prizes and more exciting na mga news, mga igsoon. We'll be right back after the break, so don't you go away! One, two, three, let's go!
Matag tulo ka tuig aduna tay gahom sa pagdesisyon sa klase nga gobyerno nga ato ang gusto. Within those years, we have the chance to check them and see if they are listening and working together with the community. Decision making is for the future, local and national. Our participation will create ripples of change. Whatever we decide for the country can affect globally. Isip sugbuanon, matag usa adunay kapasidad sa paghulma sa kaugmaon. People all over the world are risking their lives to fight for what some take for granted: democracy and development, while some take extra effort to register to vote and vote to be heard. While some of the best performing government units are advocating and exercising inclusivity, participative governance, and interlocal cooperation, autocratic or dictatorial management is still present. The plight of the people is being dismissed. The community suffers. Let's change that. We have the chance to have a say. Pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad. Subuanon, magparehistro ka. Maayong gabi sa tanan. Thank you, DJs. Welcome to the 4th episode of Bakod TV. Pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang Sugbuanon. Sugbuanon, magparehistro ka. Ako ang inyong alagad, Attorney Edlaw, ug magkuyog tasod sa usa ka oras sa panag-istorya sa atong mga sharers at ngan lang yun nato kay iparaffle na nato ang winners. Unya, ayaw mo og biya kay kung mabunutan ang inyong ngalan, unya absent mo sa online, magbunot ta og usab to be fair sa atong viewers sa nag-atang gyud karon. Ma-profit ang inyong entry if dili mo ka-comment og present. So dapat inig-announce nato sa winner mo comment dayon mo og present. Karong gabi, happy ko kay kuyugan ta karon sa atong kabakod. Impressive ang iyang credentials. Akong dungog nga naa siya karon sa iyang curriculum vitae, sa iyang graduate studies. Naghuman siya sa Masters in Public Administration sa Cebu Technological University, sa Cebu Normal University, nitapos siya sa iyang Doctor of Arts. Kini major in Literature and Communication sa Cebu Normal University. Naghuman siya sa iyang Master of Arts of Education gihapon in major in Educational Management. Ug sa iyang paggraduar sa iyang kolehiyo, take note, ni graduate siya magna cum laude. Mga kabakod, walay lain, si Kap sa Barangay Poblasyon, Don Ruel Arias. Kap Pangging ang tawag namo niya. Kap Pangging, maayong gabi. Maayong gabi, Attorney Ed. Maayong gabi sa tanan nato mga viewers karong gabi una nga nagtan-aw sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay samtang nag-andam sa ilang lamian nga panihapon. It's nice to be here in Bakod TV. Dako kayo ang akong dungog sa pag-uban kaninyo kanong gabi una sa atong programa. So ubani kami antod mahuman kita ni ini atong episode karong gabi una. Mga kabakod, stand by. Sa among mga igsoon diha sa Barangay Poblasyon, Danau City, mayong gabi ninyo diha. Ani agyod dinhi ang inyong maabtik, kugihan ug mapalanggaon nga kapitan. Kap, puno ta karon sa pagungahon nga panagstorya kay daghan ta og makatunan niini kabahin sa importance of voters registration ug ang sa the act of voting itself. And aside from that, nasa tay hatag ang mga prizes sa atong mga viewers. Karon aduna tay bunuton para sa atong second winner sa 500 cash. Honorable Celso Meca, thank you Nini for donating 500 cash along sa atong mga kabakod. Mo bunot ako, Attorney, ha? Sige. Okay. So, niyan ako ang magic ball. Okay.
So, ang atong winner, congratulations, Kirk Tiatko Kinanahan. Nakadaog ka og 500 pesos cash sa atong paraffle karong gabi na, sir. I-message lang mi diri sa Facebook page aron makuha nimo ang imong premyo. Congratulations once again. Okay, Kirk Tiatko Kinanahan. Congratulations, sir. Kung doon na mo yung mga gustong i-shoutout, mga kabakod, ready lang. Comment lang yun mo din sa ubos. Okay, attorney, mo shout out dahil ko ha sa atong mga viewers, most especially to our Congressman Red Durano, former board member Ivy Durano, Miss Sofia Meca, Miss Danica May Arias, ug sa tanan nga nagsunod sa atong programa dinhi sa Bakod TV. Happy viewing, everyone. Mga kabakod, unom na lang kaadlaw matapos na ang voters registration. Na-update na ba nato ang atong mga records sa COMELEC? Nakaparehistro na ba ang tanan? Nang hinaot ko, manalihok na nato ang pagbisita sa COMELEC. Para sa mga wala pa nakaparehistro, labi na gyud ang atong mga new voters sa atong mga kabatan-unan o ang mga working population. Diin dunay conflict sa ilang mga working schedule. Your local COMELEC office is open on Saturdays. Insakto na, Pandi. Ugba ang tanang mga COMELEC offices sa Pilipinas, every 8 a.m. to 5 p.m. at to gining lugaran. To guide us kung unsaong pagparehistro, please watch this video. What do you care about the most? Your education? Your career? Your family? Your vote can affect all of that. Gen Z and millennials make up around 69% of the 62 million plus eligible voters in the Philippines. This significant number will decide our next leaders and the fate of our country. Youth decide. The most important act for our country's democracy starts with a simple step. Register to vote. Here's how. Step 1. Check if you're eligible. Step 2. Know your COMELEC schedule. Step 3. Check the voter registration in your area. Step 4. Schedule an appointment. Step 5. Fill out the application form. Step 6. Prepare the required documents. Step 7. Attend your appointment. Step 8. Stay informed. Voting is not only our right, but also our moral obligation. So in the 2022 elections, take charge. Register to vote. This is your time. Your turn. Youth decide. Mga kabakod, mo to ang mga easy steps sa pagparehistro sa iyo no.
Pero I know nga naatay mga taga-tagsa nga mga rason sa atong pagrehistro para sa umaabot ng mga eleksyon. Kap, Okay, attorney. Specifically, i-discuss nato karong gabi una kung unsa ning voters registration. Ikaduha, nganong kinahanglan gyud ta nga magparehistro. Ikatulo, nganong kinahanglan nga mobutar. O ikaupat, unsay mga importansya kabahin ini. nindot na kap nga mga topics pero adunay dugang. Ang ikalima mo ang unsa ang mga kasagaran nga rason nganong ang uban dili magparehistro. Unsay mahitabo kung dili mo botar ang usa ka tawo. Ato ning discuss karon so we can come up to a common understanding. Kinahanglan mag sinaptanay, and to make this discussion possible and meaningful, we will be joined by our guest today. Okay. Excited na kay ko, Attorney Ed, paghatag diha sa atong mga viewers, sa atong guest speaker or atong invited guest karong gabi una. But before that, allow me to shout out the following viewers. No, atong i-acknowledge ang pag-appeal sa ato ang mga viewers karong gabi una. Si Honorable Onel Canzon. Salamat sir sa imong pag-view ani atong programa karong gabi una. Ngadto ni Danao City Councilor Honorable Calvin Tuadles. Usbon ko sa atong pinangga nga kongresista sa 5th Distrito, Honorable Red H. Durano. Ngadto ni Ma'am Tining Alerta, ni Mr. Romeo Locernas, Ma'am Andrea Labador Gumatay, Ma'am Flore Perales, Lorna Perales, then we have Linel, we have Romeo Locernas, Katlia Orecul, o Miss Danica May Arias. Daghan pa kayo ta og mga viewers karon, no? Dili na to matagsa-tagsa, nalipay mi sa inyong presence karong gabi una. Okay? To know kung kinsa ang atong guest speaker karong gabi una, watch this video mga kabakod. As a working student, he took a Bachelor of Science in Mechanical Engineering and graduated at the University of the Visayas. Then, he took a Bachelor of Laws at the same university and became a lawyer at the age of 45. He is currently a member of the Seventh-day Adventist Church, and he is active in jail ministry and in other fields of evangelism. Ladies and gentlemen, mga kabakod, please welcome our guest speaker for today, Attorney Enerio Ocariza Jr. Welcome to Bakod TV, Attorney Ocariza. Thank you for sharing your time with us. Attorney, kauban nato sa Bakod TV ang inilang Poblasyon Danao Punong Barangay, si Honorable Don Roel Arias. Kap Pangging ang among tawag diha sa iyang barangay. Good evening again, Attorney Ocariza. Thank you for joining us tonight. Thank you for joining us tonight. Attorney Ocariza, kumusta na ka? Salamat kayo sa pag-imbitar ni maong programa. So, usa ka dakong pribilehiyo para kanako kining pagtambong ning maong pag-apil ni maong programa. Labi nang naghiskot kita og mga punto may tungod sa pagparehistro. So, salamat kayo sa inyong pag-imbitar kanako. Unya ikalipay po nako ang akong kauban akong amigo si Attorney Edmond Lao o si niya po ang atong banggiitan nga kapitan si Kapitan Arias. So salamat kayo sa pag-imbitar kanako dinhi imong programa. Attorney, kana sa pagkailan nako nimo dasig kay ka
sa dito sa COMELEC, sa COMELEC, pila ka katuig dito, attorney? Tanan. Sobra siguro sa mga 20 katuig, no? Or more than 10 years kas COMELEC. Actually, nasuod ko sa Comelec way back 2004, Marso to. 2004, unya pagka-Mayo eleksyon na dayon. Niya, to recall, niya itong panahon na medyo init yun ang eleksyon sa Danao. Ay tungod kay mao lagi magsuon murag pa magkasinabot niya itong panahon na. So, doon na lang tayo duha ka bulan nga pagpiparar alang sa eleksyon sa Mayo 2004. Unya, atong 2019, which is 17 years from 2004, retire kini inyong ubos nga igsuon. Pero wa pa ko 65 atong panahon na. Nag-62 pa ko. Pero ang kamatuoran di malalis, senior citizen na kita. Sa imong human si mong retirement, kanang naghimo kag imong kaugalingong opisina naa ka sa Danao, attorney, no? Yes, tungod kay way back 2004, kami sa Comelec allowed may practice. So niadto pa lang 2004, murag naka-earn ako pipila ka mga kliyente din sa Danao. Mahinungdan nga sa pag-retire nako, naka-decide ko nga anhil lagi ko maghimog opisina sa Danao kaya nga ako mga client base na man din hindapita. Okay, Attorney Boy, doon na lang ko gamay ipambit, no? Daghan sa atong mga viewers ka mga kaigsuoran karon nagtan-aw sa atong programa, nakasiguro ko nga daghan sila makuha ng mga kasayuran or information gikan nimo as our reliable speaker sa atong programa karon. Straight from the source, good ni, attorney. So, first question, commonly asked by everyone but often taken for granted, unsa ning voters registration ug nganong kinahanglan gyud tang magparehistro? Actually, ang voters registration gilatid kini sa tumbalaod aron pag himo og sistema diin ang mga katawhan dinhi sa Pilipinas nga eligible na pagbotar makaparehistro. Unya importante kay kini kay mao man kini ang paagi diin ang atong mga katawhan dinhi sa Pilipinas maka-exercise o mahimo ng ilang bitaw maabel ang kinigitawag right of suffrage diin ang katawhang Pilipino adunay katungod, adunay gahom mamupili kung kinsa ang angayan mamunuan sa atong nasod. So pasabot, attorney, aron ma-exercise ang right of suffrage or kanang gitawag og right to vote, kinahanglan ang botante mo rehistro sa Commission on Elections. Insakto na siya, Attorney Lau, no? Gumikan kay kung dili ka marehistro, dili man mabutang ang iyong pangalan diha sa voters registration records. So during time of voting, inipangita sa iyong pangalan, wala dito, so di ka kaboto. Mainundan nga, encourage ang tanang mga katawhan nga nana si insakto ang pangidaron, din sila qualified to register as a voter, nga sila magparehistro gyud aron nga ilang exercise ang ilang katungod sa pagboto, pagpili kung kinsa ang ayan nga modumala sa atong nasod o sa atong mga local government units. Rene, asa mo rehistro ang kadtong niabot na og 18 anyos or nilapas na 18 anyos pero wa pa marehistro? Actually, to be specific, bisan gani kung ang imong pangidaron wala pa kaabot og 18 karon, provided nga mahimo na kang 18 years old on or before election day, pwede na ka makaparehistro. So adto ka makaparehistro sa lugar din ikaw dito nagpuyo. At least doon na kay Residencies Pilipinas 1 year, unya at least 6 months sa lugar diin angay ka magparehistro sama sa Danao City, Compostela ug uban pa. So ato ning klarohon, attorney, ang sunod election is May 15, 2022. So, bisag karong tuiga, dili pa ka 18 years old gyud 18 years old gyud
pero on the day of the election, mahimo kag at least 18 years of age, mahimo na ka magparehistro. O mo na nalatid sa balaod mon. Kunya so ang kuan man diha, ang theory diha nga during election day ang nagboto 18 anyos sa gyud or sobra ba. Okay. Attorney Boy, ato lang klaruhon ha para for the benefit sa ato ang mga viewers ba. So kinahanglan nga ang botante ang nakaparehistro by the day of the election or the election day kinahanglan at least 18 years old. O mo na nalatid sa balaod kap. Okay, attorney. Klaro ha atong mga para sa benefits sa ato ang mga viewers, no, labi na ang katong mga nagpangidaron og 17 anyos sa padung sila nga mo 18 anyos the time nga mag-election na sa sunod tuig, pwede silang makaparehistro karon, attorney. Is that what you mean? Oo, klaro ang gisulti sa balaod, ingana ang punto, kap. So, Attorney Boy, ang mga requirements kay ilang daton aron ma-rehistro sila dito sa COMELEC. Well, sa katong mga bag-ong mga magparehistro, labi na katong mga mag-18 na on or before election day, mas may magdala sila og original copy sa ilang Certificate of Live Birth, PSA or NSO before. Magdapos sila og any valid ID para pagsuporta nga sila gina. Mao gina ang pangalan nga gida, siya gina siyang tao. Okay. Dinhi ko sa attorney sa opisina. Dinhi sa Danau, naay opisina ang COMELEC. Ang ubang mga lungtod na bud pa o sila kaugalingon ang opisina nga diin makaparehistro ang mga botante. Tanang mga syudad o tanang mga munisipyo doon na kita opisina sa COMELEC. Diin ang mga tao o mga anianang dapita dito gid sila magparehistro. Okay. So kung akong i-summarize, attorney, Boy, kanang importante gyud nga aron makabutar sa umaabot nga eleksyon, kinahanglan magparehistro una. So requirement ang magparehistro. So kadtong wa pagani kaabot og 18 years of age pero on the day of the election sa May 2022 mahimo na gyud makaparehistro. Oo, magparehistro na gid sila kay mao man nagiingon sa balaod nga kinahanglan nga ang ilang pangidaron at least 18 years old on or before election day. Attorney Boy, doon na ko'y gamay klaruhon ba? Kabahin niya ng mga nawa na sila sa voters registration list ba? Yeah. So, unsay ba yung buhaton niya attorney? Ang kana sila matawag na to nag mga deactivated voters. Una, na-rehistro gina sila. For example, sa Danau, no? Nya tungod kay dunay mga at least duha ka regular election nga usa ka boto na amanggoy guideline ang COMELEC Manila nga katong mga botante nga wala ka botar for 2 consecutive election, regular election, ang ilang record i-deactivate. So, napasabot nga naagyapon sila diha naka-record pero gi-deactivate lang. So, ang ilang buhaton, maadto gyapon sila sa opisina sa COMELEC aron i-reactivate ang ilang record. Unya, picturean gyapon sila dito, naagyapoy proseso, niya after ana, pwede na sila makaboto. Okay. Marikod sa barangay, kadaghanan attorney, sa barangay level, no, doon ay mga constituente nato nga mangutana namo kung unsay ang nilang buhaton kung pananglitan na deactivated sila. So, salamat kayo sa imong pagklaro ni ini nga pangutana alang sab sa kasayuran sa kadaghanan nga nagsunod ni itong programa karong gabion, Attorney Boy. Ako po ay kadugang di ay nga kadtong uban nga dili sila sure kung deactivated ba ilang pagkabutante anang napita labi na sa Danau, muadto sila sa opisina sa COMELEC aron makita dito kung apa ba sila sa record. Kay kung makita dito nga deactivated sila, so kinahanglan nga magpa-reactivated sila. Attorney, ang registration deadline September 30, 2021. Mo sa di ang deadline nga makapa-activate sa records katong na deactivated? Ang September 30 provided nga dili ni mausab no kay doon na may move ang Congress o Senado nga ilag yung i-extend ang
registration. Provided nga dili ni ma-extend, September 30 kita taman. Transfer, new voter, o kanang mga change of name, a change of correction of entry, o reactivation of voter. Okay, Attorney Boy, doon ay pangutana diri no, nga kanang gipasupot sa usa sa atong mga viewers. Kung usa ka individual taga Danau, kinahanglan ba gid siya nga ma-rehisto dinhi sa Danau or pwede makarehisto siya sa silingan nga dapit or mga munisipalidad? Well, kung asa siya na nagpuyo, kung asa iyang residence, adto gid siya angay magparehistro. No? Ang usbon ako nga at least doon na siya 1 year residency din sa Pilipinas, kunya at least 6 months kung asa siya magparehistro, for example, Danau. So, 6 months, at least 6 months na siya resident sa Danau, ay pa siya magkaparehistro din sa Danau. So meaning dili siya pwedeng makaparehistro sa silingan nga lungsod. Ana gid sa diin siya nagpuyo. Actually, pwede mo siya makaparehistro kung way mo object, pero kana supa kina siya sa balaod. Usually okay. may tabo na siya sa kanang mga boundaries ba. For example, boundaries sa Danau ug Compostela. Ya kanang mga tao diha murag pagapran kang istorya usahay kanang mao na ginihuna sa mga tao nga asa ton lugar nga medyo dako-dako madawat adto parehistro. So karong eleksyon na tingali kung dako madawat sa Compostela adto parehistro. Karong eleksyon na pod kung dako-dako tanaw las Danau ari tapos Danau. So mao na nga kini mga klase sa mga tao akong ginatambagan nga dili nagitaan ng mga buhata kay delikado man ni kaso mapailan og kaso so madaot ang inyong pagkatao. Okay, salamat kay Attorney no. Attorney Boy, ako lang i-connect katong issue nga gipangutana ka ng transfer of registration. So unsay kalainan niya, narehistro na ni siya, pero mo balhin og iyang registration sa laing lungsod, pwede ba na? Okay, example kanang diri siya na rehisto sa Danau. Unya gumikan sa Kalisus Panganibuhi, abot siya sa Manila, dito siya narabaho. So, pwede siya mo transfer sa iyang rehistro ngadto sa Manila. Unya kung ma-approve ng iyang application for transfer dito sa Manila, i-cancel to ang record niya dito sa Danau. Kay ang paagi magud sa rehistro Crowns Comelec, i-adapt mi gitawag ng office system kanang murag fingerprinting ba. Nga meaning kung dunay multiple registrant kanang uso bitaw sa una nga usa ka tawo lain-lain pangalan niya butangan lagwig yang naong yung butang bungot lain-lain pangalan ang gamiton niya kadaghang parehistro dil maglisod naman na ron kay ang fingerprinting mo detect man system nga oy same person kay same ang thumbprint. So karon maglisod na gyud tong mga tawo nga ilang kinaiya bitaw nga multiple registrant sila. So kung ma-approve na ang iyang pag-transfer dito sa Manila, automatic may erase po ang iyang record din sa Danau. Okay. Attorney Boy, laing concern. Ang deadline ba sa registration karong umaabot September 30, nagpasabot ba na siya nga susamang adlaw ang deadline sa pag-transfer or ang pag-change sa status sa usa ka botante? Kanang deadline nga September 30 provided na dili na siya ma-extend, no? Kay doon na lagi move ang Congress o Senate nga extend, no? Provided na dili na siya ma-extend. So ang deadline September 30, appeal na diha ang new voter, transfer of voter, reactivation of voter niya, correction of name, correction of entry. Tanan-tanan nga mga activities regarding related to registration of voters. Okay, salamat Attorney. Pero sa imong experience, attorney, ang kasagaran yun nga mo rehistro mga new voters gid ni labi na mga batanon nga maupay pagtungtong sa edad nga 18 years of age. Yeah, tinuod na Attorney Edmo, no? Kasagaran pinakadaghan gyud ang mga new voters labi na katong mga first time nga mga botante mao gini nakapadaghan gyud sa tong mga nagparehistro karon. Pero tungod sa pandemic, maklaro na to nga limitado kayo ang ilang pag-communicate nga rehistro o ang ilang pong pagbiyahe para makarehistro. So maipon siguro nga tagaan o consideration nga i-extend ang registration sa mga bagong botante. Actually, dili ko ka-blame sa atong Congress o mga senador nga
kanang naningkamot gid sila nga ma-extend ang deadline sa pagparehistro. Pero sa side mo gusto Comelec, hindi sad maayo nga patasan pag ay extension kay daghan kay mga preparasyon, printing of ballots, niya printing of katong daghan kayo na pa yung mga bidding. Unya kung magsitag extend, delikado ni abot sa May 9, 2022, kundi ma-ready ang tanan, delikado wa election may tabo. Okay. So, kapangging, klaro na ka ito. Klaro na kayo, Attorney Ed. Ibalik na to na requirement. Mo to ang mga deadline, mo to ang mga hinumdumon nga sa pagparehistro. Kanang siguro mo take sa taog quick break. So padayon na ta. Okay. So kung sa ka importante, Attorney Boy, ang kining pagparehistro. Butar. How important is voting, especially in this pandemic, especially sa May 22 national and local elections? Well, para nako, importante kayo ang pagbutar kay kini ang paagi nga atong ma-exercise ang atong right to suffrage, no? Sama nang gitawag og right to life. So, right to life, maningkamot kita nga ma-preserve atong kinabuhi. Right to property. Maningkamot ta nga maka-acquire og mga mangyuta, balay, ubang appliances o auto baron sa diha. So, ato ginanggi na treasure sa atong kasing-kasing kining mga right. Apil na pod kining right to suffrage. Then importante kay ni kay pinaagi niini kita makapili og mga tawo nga angayan nga modumala sa atong nasod kay pila na kayon nga ang mga katawhan usahay masipyat nga ilang napili dili day maayo, pero in fairness usa kini mga tawo manggod dili ta makitag perpekto karong panahon na, pero ato lang tan-awon ang kinsay pinakaduol sa perpekto na tingali prangka istorya ang mga politiko tao ra man na naapod sila yung mga sayop nga nabuhat. Pero pilion na po nato itong mga politiko nga gamay-gamay rin sayop. So, the right to suffrage, importante nga ato ning i-exercise aron nga makapili kitag tao nga pinakaangayan, no? Nga modumala sa atong nasod o atong lokal nga lugar. Dili kita maka-expect nga perpekto gina siya nga leader, pero ato lang yung pangitao ng pinakaduol sa perpekto o pinakagamay o mga sayop nga nabuhat siyang kinabuhi. Tony Boy, daghang mga issues nga dagko sa umabot nga eleksyon. Apil niini ang mga iskutanan sa West Philippine Sea, iskutanan sa rule of law, kini sa pandemic, so kani ilang istoryahan sa Parmali. Say tan-aw nimo nga nag-ingon man ka nga importante ang pag-voting, labi na daghang kay mga kandidato. Unsay buhaton sa mga botante nato sa daghang nga mga issues ug daghang kayong mga candidates nga ganahan magpapili? Well, subo palandungon nga maulgid na kanang in fairness sa atong mga napili nga mga leader, tingali na ningkamot gini sila pero di gid siguro makaya silang capability. So daghang mga leader di lang taong minsuk pa nga nato napili nga presidente nga sa start ang tuota nga makadeliver yung pinakamaayo nga butang para nato, pero later it turn out nga murag naka-frustrate po nato, no? Dili lang usa ka presidente, halos tanan siguro. So karon ato na lang kalimtan to ng labay. Ni ata nag-atubang sa umabot nga eleksyon karong 2022. So atong tan-aw na lang sa tanang mo kandidato pagka-presidente o sa ubang mga posisyon nga ilang daganan, tan-aw lang gid ato kung kinsa na gid ang pinaka-angayan kanila, kinsa ang pinaka-capable kanila. Kay daghang mga problema atong nasod doon na aning West Philippine Sea, kining pandemic, kining corruption. So para nako di kini mawa ning corruption. Mahunong lang yung corruption siguro kung ang Ginoo naging magduma sa atong kalibutan. Actually,
Bible reader man po ko. Naagi tayo mabasa diha nga ang design gid sa Ginoo Attorney Edmond Lau nga diin ang pinaka-perpekto gid nga gobyerno sa tibuok kalibutan is theocratic form of government yun diin ang Ginoo gyud mo imuduma sa mga tao. Pero ang tao gusto magyug tawhanon nga leader. Tunay tekstuhan na sa isa sa Ecclesiastes o kumasayop nga nay panahon nga ang tao magduma sa iyang isikatawo alang sa iyang kaugalingong kalaglagan. Meaning nga gitugot sa Ginoo nga ang tao mo imuduma sa isikatawo niya pero ang ending dili maayo kay lagi usbon ako nga ang pinakanindot yun nga design sa gobyerno nga gikan gis Ginoo is theocratic form of government din ang Ginoo gyud magduma sa mga tao din perfect na wa gini korupsyon pero tao lang gani magduma sa isikatawo sama ning democratic form of government, communist, etc. etc. Di ginamawa ang korupsyon, di ginamawa ang mga leader nga masaway gid nato. Dili po sa local nato nga kahimtang, Attorney Boy, nasa tayo issue bahit sa pandemic, kay ang mga doktor, mga scientist nag-ingon nga ang tubag gid ani vaccination. So diri sa atong probinsya, hinay kayo ang vaccination. So daghan na kay mga doktor ang nagreklamo. So ang kasulbaran ani naapod dinhi sa May 22 elections. So kinahanglan mo pili gyud ta og kanang mga leader nga mo champion nga paspas ug insakto gyud ang vaccination aron ayo ang atong mga palisiya sa public health o mapadali nato ang atong economic recovery. So gikinahanglan ni Attorney Boy nga ang mga botante nato makarehistro, pagkahuman na rehistro, isip botante, timbang-timbangon gyud ang mga issues aron mapili ang insaktong mamuno sa atong mga lokal nga pangatungdanan. Well, kining punto sa vaccination, dili man ko against ini Attorney Lau, no? Pero ako lang ipahinumdom sa naminaw karon nga kung mahimo lang ang atong pagsalig nga diin masulbad umuwagta ning COVID, dili gyud sa vaccination ngadto gis Ginoo. Kay ang vaccine tinuod makatabang man nato na. Pero timan nga hinimo ra nagtao. Pero timan ipod nga ang Dios mo'y naghimo sa tao. Mo na problema diha kay ang tao ba ni divert inay adto sila magsalig magampo sa Ginoo aron nga masulbad ning problema sa COVID. To ano nagsalig sa hinimo sa tao which is vaccine. Kaya dili, karon pagkasulti, dili ko against sa vaccine. Pero dapat ang mga leader nga atong pilion, katong klases mga leader nga nagistro nga pagtuos Ginoo, din ato yung ibutang nga atong pagsalig sa Ginoo, instrumental ni vaccine. Actually, nailagang mga bersikulo sa Biblia nga ang gipangita sa Ginoo nga kung ang katawhan mag-usa lang apila ang mga leader nga maghinulsol, mag-ampo sa Ginoo, wag taning COVID. Kay kining COVID gihatag ni sa Ginoo gumikan sa atong mga sala. Apil po ko, kay magkasala ang po ko. Pero importante, yes, Attorney Boy, pero ato yun yung paligunon, ang atong pagsalig, pagtuo, o pagbase sa atong mga decision, diri sa science. Kay importante ning mga vaccines. Pero di po kalimtan ang pag-ampo. Pangging. Okay, so Attorney Boy, Attorney Edward, nagka-init, nagka-indot atong diskusyon, no? Karong gabi una, murag na-encourage ko, na-entice ko ba, no? Nga to participate this program. Labi na gid ang atong mga katawhan nga karon naa silang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagtan-aw nato, nagnunot sa atong programa. So nindot kaayo ang kasayuran nga atong nadawat karong gabi una ni ining atong pakikinabi sa ato ang panggiitan usab nga COMELEC officer, retired COMELEC officer dinhi sa Danao, si Attorney Boy. So ako lang matanaw Attorney Boy ba as a matter of wrapping up nga kinahanglan ang Yahweh aron pagpili og mga nindot nga mga leader nga modumala sa atong tagsa-tagsa ka lugar mao gyud ang pagparehistro. So kung di na mahitabo ang pagparehistro, dili gid na nato mapili ang atong mga leader nga naa sa atong hunahuna ug naa sa atong kasing-kasing. So ang mga tao na mo decide kung kinsay makita nila nga sa imo Panginoon dunay pagsalig ug kahadlok sa Dios, no? Attorney, sakto ba ko, attorney? Isakto kay nagap, no?
Kay ako lang yung balik-balikon ang akong punto nga kung mahimo lang ato yung pilion ang tao although di kita kakita og perfect na leader kay tao ra man na. Pero tanaw na to na ang klase sa tao nga unas tanan dunay kahadlok sa Ginoo. Kay kung naa siya ng kinayaha, dili na siya kapatuyang sa madautan niyang mabuhaton kung mapili na siya. So mao gini una nga kriteria tan-aw na to iyang pagkatao kung unsa ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo, ikaduha ngadto sa isig katao. Okay, salamat Attorney Ed. Yes. Kapangging, moving on. Mas may po, may balaan nato unsay pulso sa atong publiko regarding sa pag-abutar. Unsay say nila about voting. So sa atong tigpaminaw, sa inyong comment below your opinion, matubagon nganong mubutar man ka. Pwedeng mo appeal an Attorney Ed? Yes. Okay. Dito mga kabakod, let your voice be heard. Pinaagi ni ining atong platform nganong mubutar man ka. Nganong mubutar man ka. Naagyoy bugat nga rason. I-share ninyo by giving your comments down below and we will choose the best comment in a while. Ang best comment makadawat og 200 pesos worth of cellphone load from Honorable Onel Canson of Danao City. Consial O'Neil, thank you so much. Attorney Consial O'Neil is watching our program karon. And then pwede ko mo shout out Congressman Red Durano, may gabi Ma'am Ivy Durano, akong kauban Jed Almendras, kang board member Jude Cubico, kang Roderick Batuon. Kung di ko malimot, salamat Coffee Sans for our coffee. Vice Mayor Nick, salamat nini. Katmon Vice Mayor Earl Tidy Oyas, nagkakita mi kagabi. Aldrin Roble, o shout out po mayong gabi kadtong kang Ilustrisimo Dennis sa Santa Fe, Bantayan. Okay, ako sang i-shout out Attorney Ed. Salamat sa pagsunod ni atong programa karong gabi una, Ma'am Rose Barriga Roble, Estela Derecho, ang atong usa sa mga maabtikon nga kapitan dinhi sa Dakbayan sa Danao, Cap Roger Olivar, Kobe McQueen, Mariel Entroliso, Jelinda Morales Pasaje, Alerta Pining, Sir Aldrin Roble, Honorable Duke Duterte, Honorable Munching Durano, Honorable Yonilo Canson, Honorable Christine Hiango, Ma'am Angela James, Nenia May Manulat, and Maria Cita Casas. Again, Consial O'Neil, thank you. Let's all watch this video, mga kabakod. Ma'am, may buntag, ma'am. Na, kinahanglan man mo butar ta, ma'am. O, sa importante ang ato ang pagbutar. Ha? Para magamit ato pagbutar. Mapuslan nato ang imong butasyon. Usa kini ma'am nga magatabang kita sa ato komunidad, no? O kinsa makadaog. Sige, salamat kaayo, ma'am, sa imong tubag. Oh, may buntag, ma'am. Anong ko'y gamay nga pangutanan nimo, ma'am? Nga naman kinahanglan man gyud nga mubutar gyud kita. Kinahanglan gyud nga mubutar kita, ma'am. Kay ato anak katungod isip katawhan nga kita mo butar gayud kita og mangulo nga angayan sa ato komunidad. Nga kasaligan. Nga ato kadangpan sa panahon sa kalisod. Kanang mga tao nga makatabang gyud nato labi na gyud sa panahon karon nga perting lisura tungod aning ato pandemic. Kinahanglan ang ato katungod sa pagbutar dili nato usikan.
ato agid na buhaton. Gamito na to ang ato katuod. Sige. Salamat kaayo man sa imuhang maayo nga tubag. Nang may buntag nang. Kanang ano kay pangutaran nimo nang sa panahon sa raba. Naman lang ang kinahanglan ng gid ka mo bitar. Ang kalinaw may ato. Ang kalinaw, sa may connection sa kalinaw na. Ay mga butasyon na, ma'am, nang may kinahanglan? Kinsay mo gusto nga butaran? Oh, sige. Oh, Analag na anak. ganahan di ka mo butar? Oh. Oh. Butar gyud uy kay mausik man. Kana, oh, butar, Roy. Sige, salamat kaayo nang. Maing buntag, ma'am. Oh. Ungutanan ta ko nimo, ma'am, nga kanang naman kinahanglan na mabutar ka sa imong pangidanon, ma'am, nang kinahanglan man gid mabutar ka. Para magamit yun ang ako kuan boto. Ang akong butaran kanang maayo ba? Kinahanglan gyud nga mubutar gyud bisan tiguang ko. Magawason lang ko mubutar gyud ko kay gusto gyud ko mubutar ka ang ako ba gusto ba? Last feeling. Gawas yun ako feeling nga mao gyud ang ako gusto gyud. Very good. Sige, maura to, ma'am. Oh, sige. Salamat kaayo, ma'am, ha. Daghang salamat may na. Maing buntag tay. Naana ko gamay nimo nga pangutana. Naman importante man tay kung kinsa gyud ato butaran. Sige. Kaya ako gusto nga kanang ato mayor, angay ako sa iya padagan sa ato lungsod. Inagay ako gusto nga pag-election pa. Kalala. Kay nakaayon gyud kaniya. Ayun ko tungod sa aya plataporma dito. Limpyo ako. Why bubuy ano? Kanang musuri ta gabi. Why gina? Malinawon kaayo. Malinaw. Oo. School ano yung sita. Why? Wala gi kagubot. Diyan po sa kita kay gusto pa kay Magligid sa bubong, buhay mga kalabot. Oo. sila ta mag Salamat kaayo tay sa imo tubag tay, ha. Butar ka. Tungkol kinakayo ko sa akong gilabanan. Anong mubutar ka? Because as a Filipino citizen, I have the right to vote. Mubutar man ka. Mabutar ko kay katungod na anak ko mabutar. Ako mabutar dito. Ngano mo tay ka day? So, kita, dapat ang mubutar, no? Because ako as a mother, as a parent, no? Dapat na i-secure din nato ang kaumaon sa ato ang mga bata. So, if dili ta mubutar, atong gi-give up na lang, no? Ang ato ang right para sa better na future para sa ato mga anak. Especially as taxpayers, no? Makita nato kung asa nga mga projects na adto nga to ang mga salapi. So, dapat natin chance unta nga ma-improve pa ang governance kay nang limpyo nga kanang government pinaagi sa atong pagbutar o pagsusi kung kinsa ang dapat nga leader nga ibutan sa posisyon. Vote wisely. And we are back mga kabakod. Ako ang inyong alagad, Attorney Ed Lau. For those who have just joined us online, we are still watching Bakod TV. Pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilya Sugbuanon, magrehistro ka. Kauban gihapon nato karon ang atong guest tonight nga si Attorney Ocarisa. But sa dili pa ta mo balik sa atong diskusyon, mubunot ta og ikaduha na winner sa atong 500 pesos cash. Kinahanglan nga present ka, inigtawag sa imong pangalan ha, kay kung dili, mubunot ang lain. O inig-mention ako sa imongan, dapat mo comment ka sa atong comment section o present. Okay? Ang atong mananaog, si Arnie Enriquez. Arnie Enriquez, comment, present ka. O wala ka karong orasa, mabunot ang laing winner.
Atong i-check kung naa ba si Arne Enriquez. Okay, congratulations Arne Enriquez. Okay, ikaw mo ay nakakuha sa ato ang premyo 500 pesos cash. Message, ma'am, ang imong detalye aron mahatag namo ang imong premyo. Okay, padayon ta karon sa ato mga kabakod. Nakauban nato si Attorney Ocarisa. Attorney Boy, nindot man kayo paminahon nga lain-lain nga rason sa publiko nganong mibutar sila. But the common reason shared by many of these people sa atong mga kauban is ganahan sila mubutar para sa ilang kaugmaon. Unsay masulti nimo ani attorney? Tinuod na kay nagdepende ta kung ang nagduma nga leaders ng nasod maayo gani, at least ang ato pong kaugmaon maayo pod. Pero kung ang ato napili leader nga di maayo, siyempre ang kaugmaon nato di pod maayo. So murabag ka nang ma-apply na to ang prinsipyo sa mathematics ba, ratio and proportion. Nga meaning kung makapili tag mga maayong leader, no, usbo nako di kita kakita og perfect na leader sa atong panahon karon. So ato lang pilion ang pinaka duol-duol sa perpekto, pinaka maayo. Labaw sa tanan katong leader nga do nagikadlok sa Ginoo aron nga ang iyang mga una nga mga dili maayo kung mapili na siya sama ng korupsyon unsa diha mapugngan o dili niya mabuhat gumikan kay na si kadlok sa Ginoo. So usman ako nga importante kay ang paghasa, pagsala o pag-ayo kung kinsa gyud ang mga leader nga ngayon nga atong pilion na sa atong nasod, isip presidente, vice president, senador, congressman, gobernador, congressman, sa atong mga mayor, vice mayor o mga konsyales sa lungsod o siyudad. So sumali Attorney Boy sa gisulti atong na-interview sa atong mga video presentations nga adun nagay kalabutan ang kining pinili ay sa atong kaugmaon ug para sa ilang kaugmaon. Tinuod na, dakog ka lang bigitan ang atong kaugmaon. Depende lagi na sa mga leader nga ito napili. Kung mayo ang leader ito napili, may gitong kaugmaon. Pero kung bati nga leader, bati po atong kaugmaon. So, lain-lain ang rason, attorney, no? Ako, Attorney Ed, when I had a chance to vote pag 18 anyos na ako, kay gusto ko mo appeal kun sa ning eleksyon, no? So tingali mas kinahanglan po ang atong mga kabatan-onan og proper guidance. Ang pinakarason nga nung parehistro katong panahon na gusto na kong ma-exercise ang akong katungod sa pagbotar isip usa ka Pilipino o gina ang akong tuyo og primero nga rason, Attorney Ed. Lain-lain yun ang mga rason sa mga tao sa ilang pagregistro o pagbotar. On the other side, if there are those who desired to participate in voters registration para makabotar, we have to recognize that we have members of our community na dili po gusto mo botar. So muna akong question kang Attorney Ocarisa. Taas-taas naman yun ang iyang experience as election officer. Attorney Boy, unsay kasagaran nga rason nga naapamantay mga kauban sa komunidad nga dili mo parehistro o dili mo botar sa eleksyon? Well, ako lang ni ma-share sa naminaw karon, no? Nga sa wala pa ko magsugod pagbasa sa Bible, agi ko pagka-aktivista gyud niya. Diha mi sa farmer sector, which is ang preparasyon na mo para naging sa bukid para sa armadong kalihukan. Pero nawa ko madayon og sakas bukid gumikan kay nakabasa mo kus Biblia. So salamat sa Ginoo. So kami sa una, sa aktivista pa mi, mo nagpahiyom kay usam ni sa una, di gimi ganahan mo butar. Kay para na mo butar mi unya same system of government which is para na mo corrupt donot. Way kapuslanan, dili angayan nga tuhuan sa mga tao. So may nundan nga, di mo butar. Kaya nga naman,
butar mi niya same lang yung sistema nga dunot og dili maayo way maayong paghatag serbisyo sa mga tao. So, dili boycott gyud as an activist. Doon na po yung mga classes reliyon karon nga dili po mobotar sa kunibawan ang mga Jehovah's Witness mo cast na sila boto pero abstain na kay sila po ng religious belief. So, sa religious beliefs. Religious belief na nila. So, panahon ni Marcos, kung di kang mabotar, pailang kag kaso. Kay compulsory yung pagbotar pero sa diyan na ngayon Korea murag usab mabalaod nga ang pagbotar dili na gyud ingong compulsory. Pwede kang mabotar, pwede po di. Pero mas maayong tingali nga mabotar kay at least makaparticipate ta sa kanang gitawag og practice of democracy. Kay at least ang atong katungod isip pobre, pinaka-pobre, pinaka-low nga membros nga sa Pilipinas, at least ang atong usalang kabuto makahatag na siya og kanang sentensya ngadto sa mga tao nga nagpadagan kinsa ang ayan atong botohan. So usara na siya kabuto pero mura na siya paghukom ngadto sa tanan nga mga kandidato pa Edmond. Presently, Attorney Boy, lahi kaniadto ang kining imong right to suffrage or right to vote nimo, kung dili nimo ni exercise walay penalty. Wala na yung penalty karon. So kung wala nimo gi-exercise ang imong right to vote, human lain nga mga liderato or nga mo'y napili, human wala matiman ang imong pangandoy o mga programa, otoy more or less ang imong price sa dili nimo pag-exercise imong right to vote. Yeah, ang right to vote magod, although nga usara na imong boto, pero kanang imong usa ka boto, mura kag nagsentensya ba? Mura kag naghukom sa tanan nga mga ni kandidato, mura kag kay huwis. Pero despite the fact nga usara na imong boto, pero mura kag huwis nga nagsentensya kinsa ni mga tawhana nga ngayan nga moduma sa atong lungsod, atong nasod o ato bang probinsya o ato bang syudad o ato bang munisipyo. Okay, Attorney Boy, mangutan ako. Doon na ba'y seryoso nga epekto or impact kung ang usa ka tawo mo pili nga dili siya magparehistro aron dili siya kabutar? Unsa may mahitabo kung inani ang mindset sa atong mga katawhan? Sa pagkaron murag maglisod gid sila gumikan kay computerize ang atong record. Kay inig fingerprint tandaan, may bawaan na siya nga dili na siya maong tawhana. Unya plus makita dito sa voting record ang dagway man sa botante. Unya inig tunga dito pitilihay gyud naong. So di gyud pwede siya kabutar. Unlike sa unang panahon nga way picture ang atong voters record. So pwede makabutar ang tao sa dili iyang pangan. Nya pwede po makabutar og kadaghan nga gayon kay man kanang murag luag ra kay atong record pero karon computerized na maglisod na gyud na. Maglisod na sila. So kapangging marag na-cover gyud nato ang atong mga pangutana, and then natupag ni Attorney Boy ang kining mga pangutanaha ang so kinahanglan magparehistro ta aron makabutar. Ang atong pagbutar adunay gyoy epekto sa atong pagpadagan ug pagkabot sa atong mga kaugmaon nga mga gitanaw. So siguro atong pasalamatan ang atong guest si Attorney Ocarisa Kapanggi. Okay. So, daghang kaayong salamat, Attorney Boy Ocarisa, for joining us tonight. Sure ko nga daghan jud kay nakatunan kami ug tanang mga listeners, ang tanan nato mga viewers. Importante nga pirmi ta nga magiyahan sa atong mga legitimate sources of information, especially nga dako kaayo ta og responsibilidad sa atong komunidad. No, di ba, Attorney Ed? Yes, thank you, Attorney Ocarisa. If na kay final message sa atong mga viewers, o base na kay gusto po nga i-greet. Okay, doon na lang ko'y mubo nga murag paapasumpay sa kung naistorya kaganiha nga kinahanglan siguro nga kanang sa atong before ta mo cast sa atong boto, tanawon ginato ang kandidato nga
pinakaangayan, no? Nya kung mahimo lang mga ita-guidance tong Ginoo kung kinsa gyud ang mga tawo nga angayan tong butuhan, nya di prangka istorya na ang gid na yung mga mga hangyo-hangyo, mga sa diyan tentasyon nga taga-ang kwarta, pwede dawaton, pwede siguro di, depende na nimo, pero kung kinsa gyud ang angayan nga iboto, mao gyud ang atong ibutang sa ato nga balutan. Mga kabakod, that was Attorney Enerio Ocarisa Jr. Let's show our appreciation for the time and the wisdom nga iyang gi-share nato karon. Let's react with the heart or paki-comment sa heart emoticon. And Attorney Ed, sa mga nag-comment karon nganong importante ang pagbotar, we will be announcing the winner in a little while. Tanawon una nato ang responses ikan sa publiko. Let's all watch this. Rolando Rosos, taga Poblasyon Balibali, Okay. naka-register din sa ito ang parokya St. James, the Apostles Parish sa Compostela. Nganong ganahan ka mo butar? Ganahan ko butar kay maubog na ito ang role as a Filipino. Kanya, siguro, mausan na ipaagi siguro na para na po'y development sa ito ang lugar o mga kausapan ba. Ako ganahan usab nga mubutar sa mamuno di sa among lugar nga kanang wigdom kasaligan. Gyud nga mga pamilya sampit sa tanang tao dinhi sa atong lugar. Ubutar ka. Mabutar nito kay tungod sa kaayuhan sa atong panggobyerno. Anong mubutar ka? Kailangan maging mabubutar ka. Pag may magibubutar ka, ay sabihin ka mabutar. Pero makita ko itong ikaw ang pagsa ang atong kuhan, atong nasud. Anong mubutar ka? Mabutar ko tungod kay katungod na nako isip citizen sa Philippines and mabutar ko tungod kay kanang akong butar kay usapod sa gahom nga makapausab sa ato ang nasa. Nganong mubutar man ka? Mabutar ko sa angay butaran o angay pa rin o batang lungsod o palambo sa atong lungsod. Hello everyone, ako di ay si May Junti Oplas, usa ka working student diri sa Liloan. Mubutar ako aron akong ma-represent ang tingog namong mga batan-on ug aron ma-improve ang among kahimtang ug panginabuhian. Shout out sa tanang manindahay ug customer namo sa among painitan diri sa Liloan. Congratulations, Bakod TV. Anong mubutar man ka? Mubutar ko kay higayon na nako ni nga mupili sa insakto nga tao nga ngayon mo din natong tanan. Ug labaw sa tanan, obligasyon nato ang pagbutar isip usa ka Filipino citizen. Nganong mubutar ka? Ganahan kong mabutar aron sa pagsuporta sa mga tao nga ngayon nga mangulo o mag-exercise na ako ang akong katungod sa pili sa mga tao nga ngay butang sa maong katungdangan. Daghang salamat. Nganong mubutar ka? Kita isip usa ka Pilipino nga mamumuo sa Pilipinas. Kinahanglan kita nga sa usa ka mayong leader nga atong pilion tungod kay basin siya mo makaluwa sa atong mga anak sa ilang mga kaugmaon. So, di kay mabutar ta, importante kayo na sa dili lang kay sa atong kaugalingon o dili sa tibuok nasod nga Pilipinas. Isip usa ka Pilipino. Vote wisely. Daghang salamat sa atong mga kabakod across the 5th District. Your voice matters. Karon ato nang i-announce ang winners. Piliun na nato ang best comment sa pangutana nga nganong mubutar man ka.
To announce the winners, umpanan ta karon sa usa sa atong kabakod. Ligdo ug maprinsipyo nga alagad sa Quinto Distrito, walay lain. To give us a clue, tan-aw ni nato ang maong video. Nasod nga Pilipinas, isip usa ka Pilipino. Vote wisely. It's nice to have you again, Kongred. Good evening. Congrats, good evening. Maayong gabi, Kap. Maayong gabi, Attorney Cons. Maayong gabi sa atong mga kabakod. Thank you for inviting me for tonight's episode. Kumusta, Kongred? Since the last episode, lingawa atong inyong discussion with the youth, no? Okay ra gyud kaayo, Kap. Thank you for asking. Yes, I agree. Porting lingawa atong among in-depth discussion yun, no? Sa mga plans o mga vision sa atong youth, no? It was very enlightening. So, Kap, karon I think excited na kaayo ang atong mga viewers, no? Kung kinsa ang mananaog na atong awardan. So, to start, let me go to the first comment, no? Gikan ni Neil Ryan Tano. Mubutar ko dili lang para sa akong kaugalingon, kundi apil ang kauswagan sa atong katilingban. That's a very nice reason to vote, no? So congratulations, Neil. Ang second goes to Connie May Capul Priscilias. Ang iyang reason to vote is, my vote is our nation's future. As a Filipino citizen and proud Danawanon, I need to vote to make our country, to make our community better, to become better and best, no? So that's another good reason to vote. And last but not the least, goes to Danica May Arias. Isip Danawanon, importante kaayo ang akong butar, kay mauni usa ka rason usab nga makapili ko og mga ligdom og matinabangon nga mga opisyales nga makahatag kanato og kauswagan dili lang karon ug labi na gyud sa umaabot nga panahon. No, so congratulations to our winners for tonight's episode, and once again, Kap, Attorney, thank you for inviting me for tonight's episode. Kung aside ta tong mga best 3 comments, magkuha sad ta og sa ikatulo nga winner sa 500 peso cash. Og ang mananaog, akong punuton ang pangalan
walay laing kundi si Ann Jen Batikan Medio. Akong balikon, Ann Jen Batikan Medio. Ann, congratulations. Congratulations to our 3 winners. You will each win 200 pesos worth of cell phone loads from Honorable Tonel Canson and to the 500 pesos cash from Pamilyang Bakod. I-message mi dinhi sa Facebook, palihog, at makuha ninyo ang inyong premyo. Again, to claim your prize, message us now na so we can get your details. Kap, congrats, shout out lang ko quickly. Neil Ryan Tano, may gabi Rosalyn Bueno, si Jake Lee, Catalia Uricol, sakto ba? Uricol. Kap, Darlene Batikan sa Barangay Kabungahan, Raquel Talisaysay, si Bibong Arche, o gulalay ng akong amiga, Benos Perez. Dear friends, that's it. Thank you for joining us tonight. Sa kanunay, Bakod stands for Development and Democracy. Okay? Remember, walay problema nga dili masulbad kung ang kalambuan o demokrasya atong mag-abot. Yeah. So, like and follow Bakod page for more updates. And before we end our program tonight, allow me to acknowledge or to shout out natay mga viewers ikan Asturias ay asay sa American Mapandawe kang Ma'am Brianna Rose Ibardoni Almaden from Barangay Sabang. Shout out to Spy Organization. Oh, thank you for watching. Again, like and follow Bakod page for more updates. Kapangging sa tanan, thank you. O mag-amping ang tanan mga kabakod. Keep safe and stay fit. And back to you, DJ Ace. Alrighty. Daghang salamat, Attorney Edlaw, and of course, Kapangging, Manuel Arias. Grabe, naghanan ako nakatunan, karong gabi una ay, no? Grabe, inanaday ang importante ang pagparehistro. Ay, mga igsoon, napatay, ayaw pa mo pamahawa, napatay panghatag na duha ka buok, na tag 500 pesos. That is, thanks to our sponsor, Mary and Joyce Store Mercado. Dagang nag-message na to mga igsoon kung pwede ba daw sila magpaambit po diri og mga sponsorship. Pwede po. Kanunay po abli ang ato ang opisina diri sa second floor, Sands Gateway, Danao. Pangitaa lang si Desiree. Okay? Doon lang mo din yung mga igsuon para sa sunod na itong episode, Biyernes 6 to 7. Pasig inyuhan na sang mga produkto. Inyuhan na sad na mga kanang mga papremyo ang atong ipanghatag. And of course, salamat. Don't forget also to like and follow ang mga individual pages po sa ato ang mga minahal na mga igsuong bakod. Attorney Ed Lau on Facebook and Cap Don Ruel Arias on Facebook as well. Yan po, pakilike and share po mga igsuunan. And of course, ito na. Asa naman to? Ato itong ipanghatag ng mga igsuon ng 2 ka 500 pesos cash brought to us by Mary and John Store Mercado. Hi and hello to Edison Antonio T. Capitan, to Calvin Duartes, to Vince Perez, to Melvs Casona, Angela J. James, to Paul Bryan, Prince Charming. Pabinoan natin, pabinoan. Di ba? Mas ganahan na siguro kung ganil na siguro gamitan niya tingog. Parang mag-change voice sa takajot mga igsoon, ha? Para bibo lang, pabibo lang! Abe! Luning-ning! Pasok! Grabe pala
pagkuhan ko sa drama sa DYAB, mo gini akong voice. Ha? Hello, di na shout out ka Farley Nevic ni Gisa Paningnanin ni nagpaminaw. Nagpaabot sa 500, baka sila po nakadaog sa 500 pesos, yes? Wala pa ko kakaon og tilapia from Mercedes. O, diba? Do you like my ano? Do you like my voice? Ipasok ang alas! Oy, ako na igit mga igsoon, no? Duha ka tag 200 pa. Mas okay. So, manginanglan ko, duha pa ka tag 200 pesos and duha ka 500 pesos cash. Ayan! Ang mga igsoon, ha? Ako sa ding i-greet kayo, mga igsoon na magpahigot. Duha sa mong mga kauban din ni sa buhat mga igsoon. Actually, buhat ba? Dili, uy. Oo. I-greet lang namoon niya, puhon na lang. Basta kay kung you know who you are, happy, ha? Happy who you are, ha? Happy ba nag-uig? Uy, ano ba yung? Ano pa yan? Jerry Armenteros, hello. To Annabel Chavez, hello. To Connie Priscillas, hello. Alas sa Sugbo, by Farley Nevic, hello. Shout out sa Liluan Beach Park ug sa barko sa Hi, Paul Brian, Mercedes, sorry na wrong send. Ano sabi na wrong send, oy, Mercedes? Farley Nevic, asa na akong 500? Aba, ikaw ba? Ikaw ba? Kisabay na din ron mga kaigsuunan ha, atong kuan. Congratulations to all the winners and messages with your name, contact number, and address. Sige. Again po, sa ating mga sponsors, pwede po kayong lumapit sa ating programa sa second floor, Sands Gateway, Danao. Shout out Barangay Suba, all watching. Hello, mga taga Barangay Suba. Arch Arquiliano Suon, hello sa mga taga Southern Poblacion, San Francisco, Cebu. Shout out Cheeseburger. Hi, Sir Ayong Gabi. Hello, Roel Lawas and Annabel Chavez Montes. Hello po. Melbs Casona. Hello din. Magandang gabi po sa inyo dyan. Okay, mga hatag na mga kaigsunan. Nasa ito ang bolang crystal light here. Makabugtog ka ng bra. Pasok, Bimbi. Okay, ako may muhatag. Why magbuot na? Why magbuot sa kong boys na? Shout out sa Angela J. James, hello. Archie Kanyas, hello. Honorable Calvin Tumadles, hello po. Good evening, Honorable of Danao City, Cebu. Hala, oy, kanina sa kong music. Sa kong kuhan akong boses, ay. Nice kayo, no? Do you like my voice? Do you like my voice? Dexter Gumaha, hello. Shout out kay Isa Grace Hermosa Malbago and Team Danny, shout out Adonis Robel. Okay, atong paminawan, natahan nato dili. Mahiwagang kamay, basok! Diba? Magto ako ang brani mo, ha? Di ko kakita daw kasi panganana. Di ko kakita na dito. Ano yan? Ay, ayan, Reb Del Rosario! Rob Del Rosario! Congratulations! You won yourself 200 pesos sa Palaw! May wagang kamay! Pasok! Diba? Ganda din dito. Ano na? Kayo lang ba marunong na? Kami rin marunong, ha? Hello, congratulations to Ange Casas! Congratulations, Ange Casas, ha? Pangilan mo na yan! O, siya naman niya, sa mga kong tingog. Di ba mga mangulian? Cute ang tingog yun, man kay DJ. Ako po si Bimbi, mga igsoon. Hello pa! Ako po si Bimbi. Kasama ko po si DJ Ace. Neil Ryan Tano, hello! Nakalimot ko din ni Radyo, makita ko sa TV, pastilan. Ito na po, okay. Ito na po, ng 500 pesos. Natukan ako mixer. Annabel Montes, hello. Dexter Gumahad, hello ni Modera. Mahiwagang gamay, pasok! Ay, di ba? Saya. Okay, nakadaog sa atong 500
JB Roble! Joke lang! Edeline Roble! Congratulations! Grabe, may Edeline Roble Seniza. Edeline Roble Seniza. Go! Wadyo ko, ginagbago ko yung ano! Simba ko lang, Roble, masatuloy. Hindi makana siya. Uy, naana din eh. Kung wala, mangita taglain bay. 500 kaya yun, teka lang. Teka lang ha. Hello? Hello, mic check, 1 2 1 2, mic check. Hermilo Parot. Oy, naaba na diri si Kuan? Kaya pag 500 pesos kaya yun, bawal yun. Teka lang. Ato sa tanawag, ginay, ang peso mga nananaw pa, no? 500, nandito ba yun? Nandito? Nadiri na? Hello, Pio del Pilar Street, Barangay Poblacion, Danao City. Hello, magandang gabi po. Archie Kanyas, hello. Napayusan na lang base, no? Usan na lang, 500. Okay pala yun kasi those are the qualifiers, no? Sa ating mga, nakadaw sa 500. Okay. Sige. And, ang ato ang ikaduha na 500 pesos winner, ani, may... Dasi, may waga kamay! Pasok! Diba? Ang saya-saya naman nito. Okay, diba? Ang nakadaog kay Cleo Mahinay Laurel. Congratulations sa mga nakadaog. Ay, magkabalaka mga isan, mga nagka-exciting ang mga prizes next week. Di na, no? Gikanta sa load, na cash, nga, karon bugas. Baka naman bugas, TV. Di kaya radyo. Di ba radyo? Hello, Mark Albert Buot, Tagata, Neil Ryan Tano, Aisa Balbago. Sa mga magpa-shout out din ha ni DJ Bimbi, let's go. Asa na, DJ Bimbi is on the mix. Hello ko ni Vice Mayor Mix Durano. Aisa Grace Hermoso Malbago, shout out Jeremy Batukan from Bonifacio Extension Danao. Carly Nevic, hello Angela J. James, Paul Bryan. Grabe. Ano about Calvin Tuadles? Oy, ako sa ipabot mga igsoon sa mga ganahan nga mo eskwela og barista. Araw mo na ito ni Kim sa mga gusto mo eskwela og barista na ay programa hatod kaninyo ang ato ang pinalanggang Vice Mayor Mix Durano, ingon man ato ang Mayor Nito Durano, diri ipahigayon ang mga igsoon sa atong headquarters sa Bacod, Danao. This is coffee making kurso gid ni mga kaigsuunan. Kurso gid ang inyo mo naagi kanang barista gyud nga mooy mo train ninyo. Unya og makapasar mo mga igsuon, tagaan mo og certificate para mga kaigsuunan makasulod na mog trabaho sa mga coffee shop og mga tea house, no? Dugang na ato ang kuan mga igsuon sa ato ang mga igsuong nagpaminaw dinhi karon, mga mamagpapa, mga igsuon natong walay trabaho, ganahan mo eskwela og barista, maghimo og kape. Ayan. Mo na atong good news. Mo na atong mga good news mga igsuon ha. Adto lang mo sa Bacod headquarters sa Suns Gateway 2nd floor. Pangitaas si Desiree. Or si Royet, ha? Kasaya ko i-borrow si Desiree. Wa siya sa opisina, si Royet lang na. Okay? So mga igsoon, atong oras alas 7:43 na. Once again, you know who you are. Congratulations to the both. We love you. Pagyasay. Di ay. Malasan nyo ay. We're very happy for you guys. Welcome to the club. Jaymar Manulat, hello. Also requirement sir, Annabel Montes. Basta Bacod member ka. Oo, anya kanang ganahan ka mo eskwela. I think wala naman no. Attorney la wala man siguro kanang restrictions ron sa mga edad mo sa trabaho, di ba? Wala naman gipagi-abolish naman ang mga age requirement. So kung ganahan ka mo pa mo eskwela, no?
Kunta ka lang dire kung makahigayon ka sa Sands Gateway second floor pagpalista si mong pangalan, ha? Unya kay limitado atong pasilidad nato sa pandemya, gamay pa gyud ang per batch gyud ni mga igsoon ang atuang himuon nga kurso sa pagiging barista. So, kung makapalista mo sayo, ay makabubintahagin mo, basi ka may masud sa first batch. Certified yun mo na barista nga pwede mo maka-apply sa mga milk tihan o mga kapihan. Tibuok sugbo, abli ang atong kuan, no? Atong opisina. No? Dagang salamat again, Mayor Nito Durano. Of course, our Vice Mayor Thomas Mix Durano. Oo. Sa katapusang higayan mga igsoon, nilabas ang alas! O, ginatong hangyo, no? Makadungog na ang tatama igsoon, ilabas ang alas! Makita na nato ang alas! Idungan sa inyong mga panag-ampog pangaliya mga igsoon, kining ato ang pagmayunta, no? Mayunta. Alright, pa-shout out Idol by Eddie Jondal Matay, Lowell Maroble, Long Maria Sita Casas, Long. It is now 7:45 mga igsoon. Igo na gyud ang among oras. So, magkita tagbalik sa sunod na episode ug mga nindot kay mga pagtulunan. Kauban ang atong mga host, Attorney Edmond Lau, Cap Donwell Arias, and Attorney Boy Ocariza. Ako po si DJ Sing. Magandang gabi po og basta bakod.